sa Distrito 7. Kumusta na ka to si Juanito? Kumusta na ka si Lourdes? Hala, asan to si Chuka? Pumarka di ko balipay. Ay, mga please ako sa kong tindahan. Te, balit ako kami, te! Aho! Bayunin ka mo sa among barangay. Di ng mga tao magtinabangay. Bayunin ka mo mga higala. Sa loob kita, magdami usa. Chuko! Sagpet! Asa naman siya, uy? Laging maihor manok pa! Lourdes, ikaw na? Juanito? Namalik na din madalis luok? Oo, amo aga nitong balay gialayon ganiha. Juanito, dako ang nagkausaban diri sa luok, no? Lourdes, pero mga taga-luok, nagpadayon gyapon sa pagtinabangay. Kasi mo ko yung diha? Ako mama. Ha? Imong mama? Lourdes! Nakon sa makadiha! Kinsa man ang lakiha! Oy, si Juanito Mandini, ang pobreng mangingisda! Dong, ay si Dudol sa anak kay Ika para iya! Balik ka, Lourdes! Manood na tas balay! Juanito! Lourdes! Ay, ang kalang problema na yung solusyon. Bay, nanoon sa nako ang pinakamayang solusyon? Lutuan na to siya sa pinakalami na putahe. Aris luok. Sige, ipagawa sa mga Ricardos. Kahumot! Patilawa daw ko. Kalami! Kisay kaluto ani! Si Juanito! Wah! Pagkaway lami! Dool mo! Tudluan ta mo sa saktong pagtimpla! Ukay kong tarong day Lamia ang luto Kamay Wag pa jud mo kapasar sa akong sumbanan Sumbanan? Hay Aber, tanaw na tubi Pasikati kong tarong do Ipakita si mong luto Di ko madanis mamaaging ingani Ingani? Hala bay, murag ikaw mo ginto'y gipadungdungog sa mama ni Lourdes? Lagi bay, inuklugan sa kunya akong gibati. Bay, patok ka rin agad. Gihinay-hinay ko punin ang bayin sa kong kasing-kasing na nagkatag-katag sa kasambutan. Kaya ba na kong mahimutang ang tanan na maay pagkapuskan? Mudayon ba ko tindan? Lourdes, nasi mo dito ang bagila at Sige, ako sang adtuon. Ayaw ka wag kang paglaong dihadong sulparong tani pangitan at paagi kining tanan pagsulay rani kanato kay kitang tanan Juanito, gamitan ni ugayaw kalimot ani. Ipakita imong talento nga wala pa nakitaan sa akong inahan. Mga katawhan, gikan sa sinugdanan, inyo kong gitabangan. Busa, sa katapusan nga higayon, atong ipakita kaniya ang garbo nga talento sa usag-usa. Isad sa nato ang mga garbo sa lapo-lapo. Magtinabangay ta, magkahiusap ta. Magtinabangay ta, magkahiusap ta. Magtinabangay,
Kinsay kamog na ani? Si Juanito, ma. Anong gahilak ka, ma? Kuha kay niya ang gimugna sa imong amahan. Dong Juanito, unsa og kinsa imong inspirasyon nga nung imo kining gimugna? Si Lourdes na ma. Kay akong pagigugma kaniya, mura og dagat sa lapu-lapu. Mutaong man umuhunas, di jud muhubas. Bisan pa man sa kalisod na akong napalgan, siya gihapon ang kusog para malampos ang kadaugan nga gugma. Gikan niya og sa iyang ginikanan. Pasaylo ako nga gitagaan ti ka og kalisod nga kahimtang. Nagpasalamat ko kay nakita nako sa akong duha ka mata ang pagpaningkamot o pagtinabangay sa atong mga higala ari sa baryo. Aron lang ikaw akong magustuhan para sa akong anak. Tungod sa akong nakita, sugot na ko nga mamay na ka sa amo puy-anan. Dili na ko tangon imong pagsalig. Kay ang tinuod nga kadaugan sa gugma, ang pagsalig o pagtinabangay sa usag-usag. Sagsak sa kadaugan, alam sa katawhan, panagiusa ang rason sa atong kalapusan. Kaming mga upunganon, nagkahiusa ni tanan. Alam sa kalapusan, panagiusa ang hinungdan. Wala sa bulok na panin o wala sa tagsa-tagsa na rayon ang sugdanan sa barang hiusa. Kay kung puno ka sa gugma, ugawan na to ang estado sa kinabuhi sa wang tao,